nagkawat siya, unya gilabay sa kakahuyan ng iyang kalabira. Doon na sila gitanaw sa lawas ni Lolo Pilo. Unsa? Mao na akong pinubring pagbasa. Nagtuo sila nga dunay gibawon si Lolo Pilo sa iyong lubganan. Unya, doon na ka sila nakuha. Nga, tangura gyud ni Lolo Pilo ang ilang nakuha. Kay, gipabawon sa lubong si Lolo. Ako man ang nagpahiluna ni Slungon. Yapag kasag utok ni mga tawhan na nga may batasan. Pero abay, ganahan pag-ibog ang mahibaw kung kinsa nagkawat sa patayng lawas ni Lolo Pilo. Sakit ka nagkawat sa pating lawas sa tiguang, no? Bukawas magyapon tinuod ba? Boss, mayong gabiin mo diha. Oh, milkshake, may kaya, gabi. mayo. May niya ka, Puldo. Nya, unsa man akong gisugo nimo? Boss, mura man og kuyaw na ni nga tong dapit. Kay kuyaw nagibitaw ning inyong dapit. Kidagamag nga matay nga mga bata din, he? Mas kuyaw ron, boss. Nga naman, Ang bata kay murag gid og gibalbal. unsa? Gibalbal? Oo, gibalbal. Ganun nakasulti makangamura na gibalbal. Ang iyang tiyan, dunay kinawrasan. Unya, wa na siya kasing-kasing og kidney. Hala, no? Uy. Tinuod gyud na ang imong gisulti, Paldo? Ay, oo, lagi. Tinuod lagi taon. Aw. May noon nga gibalbal ang bata. Upat kadagkong kuko ang nimarka sa panid sa bata. Walay lain. Gibalbal gid ang bata. Og way lain nga makahimo ini, gawas lang kang Johnny. Johnny! Bay! Oh, abay, naunsa mo ka? Anong gikutasan mo kag Mayo? Bay! Sa tagkapihas tabi-tabi dito sa merkado eh. Ha? Nga naman. Unsa nam say gipakatap ng tabi sa mga marites? Yapag maning ubang mga tao gid eh. Nga naman. Ikaw man gyud ilang iduot nga mo nagbalbal sa bata. Oh, nganong minintao no nga mao mo gina ang nasa ilang huda-huna. Kay kaliwat lagi ko no kag-ungo. Ha? Si Puldo day. Akom sa nang kaliwat. Si Tia Alicia. Mas katuan ba yung babae nga mao'y maungo kaysa lalaki? Ikaw man ko nung nakadawat sa bato sa pagkaungo sa imong apuhan, mo nga ikaw gid ang ungo. Pero misulti na ba ang kabitan nga ebidensya ang gikinahanglan? Kinahanglang maabtan jud ko nga nagsuyop og dugo sa tao. Unya, nagkitkit sa ilang liog. Bay, doon na ginagpakatap anang maong tabi ba? Kung kinsam siya, kinahanglang mabadlong siya. Puldo, mamaytag mainaw man ang tindahan na. Boss, naamay nakailan ako anang nasa tapok. Maayo noon. Aron makalingkawas ka sa duda. Oh. Tagaay may bibisan unsang nga soft drink basta bugnaw lang nang. Pulo. Sub ka. Kaliwat pa ka sa ungo nga namatay. Nibaw juga kung kisag nagbalbas mata sa. Huwag ko kay bawi. Pero doon namin ginudahan. Ha? Siya man? Ang nakadawat yun sa bato sa pagkaungo, ang nagbalbal sa bata, si Johnny. Tinuod ka? Ako, dako kong pagdudaan ng Johnny. Naungo na gyud na siya. Kaya ako mismo nakasaksi sa diyang gusto nang mugawas ang piso sa iyong baba. Uy mo ba? Maula. Kinahalang dakpes dyan uy. Oo. Kamu ko'y makahimo, anak. Kamu may mga salingan dinis patag. Ayaw niyo huwata. Nga doon na pa'y laing bata nga mapatay sa ungo. Dagko ra ba kayo kuko ang ungo? Mimarka yun sa dugan sa bata ang upat ka kuko ini. Kuya. Wala uy. Mana nga kamong ni adini sa patag. Kinahanglan nga andamo ninyo ang hinagiban nga makapatay sa ungo. Tinalinsang kawayan.
Kana mo nindot. Tama yun. Ito na. Ikaw, Puldo. Di ka malaban ng imong lagaw. Nga namulaban man ko nga, mahadlok pa sa kuha ng Johnny. Bay dyan, asan ba? Akong testingan og suroy. Unsa? Musuroy ka nga ikaw rin gidudahan nga nagbalbal sa bata. Abay, kung mutago lang ko sa kong payag, musamot na magduda sila nga ungo gyud ko. Bida ako may kulbaan ano eh. Ay, kulba na gud. Kung madlo ka, aw, paatbang lang. Sama ka itong hato ni. Sama ka itong hato na to ni. Wa din ninyo isumbong sa kapitan ang inyong problema ng Johnny. Nangita mo sa ebidensya. Ay, nang kinahanglan pa mag-ebidensya na alam may namatay. Wala man na trabaho naman sa ungo ang pag-ukab sa dughan narong kuhao na kasing-kasing. Unya, napagikid ni. Mayo tingali nga maghimo mo grupo. Aron kung magabi magpatrolya mo. Ebidensya ang inyong gikinahanglan. Ebidensya. Mga bata ang paboritong balbalon sa ungo karon. Ayo, papalit ako asin. Oy, Nay. Hapon na. Ayaw pagdugay ni gawas ha. Doon may bata nga gibalbal. Ha? Hoy, bata. Nakaila ka sa ungo ining dapita? Oh, ang lolo ni Kuya Johnny. Siya man ang nagpalpal sa akong Kuya Melvin. Oh. Ha? Hay ba yung bahay, Nay? Tuwa sa kakahuyan. May mimik. Tanawang ubang tao nga makakita na to. Mututok kido. Kalain ba na ilang tanan awan bay? Uy, Magbatero, kaya ako ng paswa. Yeah. bay, bida bay, mamiya na lang kadihidi. Mura man og di maayo nga magdugay ta din. Pero abay, kinahanglang malimpyo ang akong pangan. Saan man nimo? Kapuyala ka wa. Narang among bay ay. Ay, alam, nato ng ilang bay. Wa, may silig-silig. Lolo! Naata bisita! Mayong adlaw, Lola. Ay, kinsa magkadog. Ay, duha man di ay mo. Ako si Dindo Pater, Lola. Dindo pater. Ako sab ang iyang bodyguard, Lola. Pater? Ug kuan ka lang, naalang mo kami ba? Naalang may klarohon ni mo, Lola ba? Naami klarohon? Klarohon. Unsa man ang gusto nimo klarohon? Bahin sa nadungog nga ungo dinhi sa atong dapit sa unang panahon. Misulti mo gani imong apo nga nakit-ang gani mo ang apuhan ni Johnny nga si Pilongan na malbal. Wala siya. Lola, sulti lang sa tinuod. Oh, nakita ko siya nga nagbitbit siya kasing-kasing sa akong apo. Uy, Kung mao ka na, ungo gid si Pilo. la! Ungo si Pilo. Kung maoy akong basihan ang gibitbit niyang kasing-kasing. Lola. Barog gini mong gipamong ha? Nga ungo gid ang apuhan ni Johnny? Ambot ay. Oh, ayaw, Lola. Pero ilain may ato. Ay kisa may imong amahan dog. Kuan si Darwin Pater, Lola. Darwin Pater. Siya ang ipatay ni Manolo. Siya. Ang imong amahan ang mipatay sa akong maguwang. Si Manolo Berden. Ha? Hoy. Barugi nang imong gisulti ha. Kung ungo pa ko, di ko magawas og adlaw, oy. Di ko mangumpra og pagkaon.
Kay itaw na lang akong kanon, di ba? Bay. Betanan na lang, bay na. Di na lang tamutupay, anak nila, Ikaw bay. ang ngongo ining David. Ay, ikaw, ay, lay. Ah, yay. Dungog ka to. Dagan, bay, Johnny. Ah, ah. Batuhan ninyo ng hugo! Bay, Big, dagan, bay, dagan. Sige, bay, dagan lang, bay. Nagsunod ko ni mo. Hindi na ni mahimo na. Kinala mo dagon tas kapitan ini. Dali. Paninguha o na og dagan diha, bay. Dali! Ang imong amahan ang mipatay sa akong makuwang. Oy, ito sundan lola. Oy, dili daw na kriminal ako nga mahanuy. Kriminal siya. Iyang ginunggab sa bailihan si Manolo. Pero way mo barog na saksi kay mahadlok sa imong amahan. Uy, Lola. Maigo taon na maigo taon na, Lola, ha? Ay, wala. Taas ni mo sundan, Lola. Ayaw, Lola. Ayaw, pandipas! Layas mo! Mulayas, Lola. Mas bangis pas ungo ang imong amahan. Tungod kay kriminal siya. Kakaroon na mo sinda! Di ba kung hindi ko alam? Balik niya ang hihapang pasod na mo. Isuga, Lola, uy. Ha, kapitan! Kapitan, tabang! Tabang! Kap! Kap! Kap, padlunga ang mga tao, Kap! Kap! O siya man eh. Ngano lang diniganayman mo? Pachulan ko mo! Pachulan ko Kap, mo! kap! Nayabag din mo yung mga tao, kap! Mupatay naman sila! Di man tao na ungo si Abay Johnny, Kap. Joke naman ang iyang angkon-angkon na ungo siya. Ito. Pagkila mo! Hello! Nausaman mo! Pagkakriminal na ba ninyo utok? Ha? Kamu rin akong bitayon kundi mo mukalma niya. Eh, naglaban nila, bay. Nawakap. Wak pa mo ko makakit-kit og tao. Wak pa mo ko makakisog. Liog sa babae kay wak ko uyab. Mamalbal na ba hinuon ko? Abi! Kabantay mo na nga, abi. Abi, kinsa man yun do, ha? Kinsa man din, kinsa din, gibalbal na, ha? Hala, kinsa man, ikaw. Lingo, tubag. Sige. Aron mahusay, ang talang girikanas mga bata nga gituan yung gibalbal ang mga anak, hala, paniya. Mao na. Kung kinsa man ang mipatay sa mga bata, lain gyud ang tao. Di na ako, oy. Hey! Mauna, busa, kalma lang mo. Ayaw mo pa na sa inyong pagduda, oy. Mga silingan, kalma lang mo, oy. Ang maayo na itong buhato, no? Magtinabangay tagpanid kung kinsa gyud ang kriminal ining dapita. Mao na. Kuan ka lang, sige. Mag-robing tayo ng kagabi, Unya, kung ako maginagungo, patya ko ninyo. Bitaw, o di ba, butangan ninyo og gwardya ang payag niya, Bay Johnny. Aron makita gyud ninyo ba kung maungo na siya. Hey! Husto si Johnny og Mikmik. Uya ka! Mo pakita sa pagkala siya sa iyang pagkaugo ko na rin. Hey! Di magkapugong ang tao kung kaungo na siya, oy. Mao bitaw. Kung kinsa man ang ungo nga niya dinhi, ato gyud ang masakpan. Pero, mutambag sab ko, kap. Hey! Yawan. Unsa man ang imong itambag, Johnny? Manambag sab ka, bay? Hey! Sige na, Johnny. Unsa man ang gusto nimong itambag, ha? Kuan kap, atong awhagon ang mga ginikanan na ining dapita. Nga di sa nila paggawson sa bayang ilang mga anak, panahon sa gabi, Kailas ka ba na basong nga? Kailan, say. Lain. Di mo tuon. Pangilom! Ha? Ipakihata mo ron ni Johnny. Pangharas na bayan ng inyong gibuhat. Murabya mong si John Beck. Ha? Nagdapa mong mga bunal na sabi mo. Mo na, pagtunin yung Johnny, iro. Ugo ba na? Pamatod ilagyaw na ninyo nga ungo ko. Kanang naagid ko'y gibalbal aron namoy ikagukod na ko. Hey! Pamauli na mo. Ipusa ang inyong mga anak kritikyops kangit-ngit, ha? Bitaw. Kana mo'y unahan ninyong buhat.
Kuyawan ang tanong kapay siya. Ha! Batay ha! Batay! Wala pa maulin na lagi mo. Ano mo? Mulita! Nakuha na niya pa ng ebinisya ng umuwala. Ay, salamat. Nang lakaw na gid mga kanahan. Ay. Kap, sa'yo na una ni mo ni. Kuyaw na kaya akong kinabuhi. Hey! Oh. Mura man og peligro na mo ang inyong payag dyan eh. Hey! Ako naman sa day mo sulti gihapon. Nanad ako na kapulong makulitan. O saan naman lang kung mo kalit ugsong ang mga tao diya sa inyong payag kilid cementerio be? Aw! Mapriso na gid sila anak, kap. Aksyon kag sumay-sumay da. Mapriso lagi, pero maog daw sa tabay. Kapitan. Unya, unsa may mayo ka namang buhaton. Ay! Oh, May tingali nga mo palhin mo puyo. lagi. Unya, asa mo sumibalhin ka po eh? Mutipon mis mga tao nga, nagtuo nga ongo ko. Ay! Mausap no. May gani ka ka, kay waka mo tuo nga ongo si Johnny. Ay! Di magyag ko mo to og ongo oy. Salamat in taon kap, nga di ka mutuo og ongo. Ay! Di naman ko bata. Gamuto anang ungo-ungo dyan eh. Gawas pa, giimbestigahan na ang kamatayon sa mga bata ining napita. Mayo. Mao ba kap? Oo. Pusa ka mo. Padayon ng inyong kalma. Hala, kalma lang sab mo. Uhawa oy. Boss, di ka tumusunod din sa lula. Di mo magikan si Poldo din to. Pahan ka lang. Doon sa mo, isang mo maayo din. Ay, nag-jogging may Milche. Ha? Nag-jogging? Ay, ulagi. Nagtaging mo kuntong tutok, ha? Lindo! Milche? Ganina rin ang nangita ninyo si sir. Kakalang pa. Doon na rin ko'y importanteng isulti ni mo pa. Sunod lang ko sa kong opisina, Lindo. Sunod! Di ako na muluha. Hoy, Poldo. O saan ka din nahitabo sa gawas? Diin magit mo gikan. Unsa magirang gusto mong isulti ka na ko, ha? Kuan pa. Natay kailang tigwa nga Birdin ang apelido. Duna, Berdin ang unang tag-iya sa kasikbit na yuta. May kaila ka bang Manolo Birdin? Duna. Duna gidi ay. Kan pa mangutan ako pa. Tinuod ba nga ikaw ang mipatay niya? O gano'n na kasulti ka manana, ha? Dili na ba yung paminaon ang maong akusasyon, Dindo? Naibaw ko pa. Pero, nangutan na lang ko nimo. Tungod na gigukod mi karon og sundan sa katiguang, manghod ko na siya ni Manolo Birdin. Og ikaw ang gipasangin lang niya nga may patay sa iyang igsuon. Wa ko'y gipatay! Baya, samot niyang paggaw ko nimo. Uy. Mao ka na ang ibutang sa mong una-una, Dindo. Wa ko'y gipatay, limpyo ang atong apelyido. Dili ta mga kriminal o kaliwat! Bay dyan, nag-ana magkadako imong problema anang pagkakaliwat ninyong ungo. Nagtagdabay. Di o data maghuna-huna ng among pagkaungo. Ikaw masabgot bay. Mo angkon masabgot ka nga ungo ka. Bisag joke na pero seryosohon man na suban. Lagi. Aw, kinahanglan mausab ang pagtanaw sa itong mga silingan ako, bay. Nya, sa may mong buhaton. Kwan, may bilaran ta karong gabi. Ansa? Sa mata mo bilar? Ang haya sa batang gipatay o gilabay dapinsdan. Unsa? Uy, bay dyan eh. Unsa man ang imo? Hikog na na? Pinihikog ba Ako lang ipakita nila. Nga di yun ako ang ungo nga may patay sa bata. May gusto sa kong ipangutana sa mga tao nga mutambong sa haya sa bata. Di lang tamusod diha sa haya, uy. Back up ka. Dinhin na kasgawas. Sige. Sige ha. Tarin ako. Akong pasubo. Anak ko, ganun ipatay ka, mahal. Akong mga pasubo, manang.
Ikaw ang may balbal sa akong anak. Aha. Ikaw! Aray! Manang! Ikaw ang nagpatay sa akong anak. Patyo nagaguguak ka! Manang! May buta ka doon gano'n. Sige, ipakita ka ron ang imo pagkaugo. Ha? Ipakita. Balbal ako! Di ko ungo, Manang. Uy! Komedya raman tong akong angkod-angkod nga ungo ko. Dili ko mo to. Ikaw ang ugo. Hindi! Aray! Manang! Okay! Hain! Pura mong ikaw ang ungo, Manang. Pumamugno ka. Nagsabay dyan ni Manang. Kadiyos. Sige, ipagawas ang imo pagkaungo. Kada ako, balbala ko. Puslan magawa na ang akong anak. Ungo na lang sab ko. Agay! Aray! Di lagi ko ungo, Manang. Di lagi. Kiras kapitan. Nausa, Norma! Nausa magitaw ka, Norma. Buhay ng buhok ni Johnny, oy. Buhay na, oy. Buhay, dool na mo, sa. Kung taon, dool na mo taos lungon si mong anak taon, oy. Siya, gugo. Dagan ang nakasaksi nga may gitunol niya ang himatyo niya ang apuhan ka. Di lagi taon ang pagkaungo ni Lolo ang iyang gipasunod dako, Manang. Kuan kining singsing ang iyang gipasunod dako. Kini kini. Maunay sing-sing sa ungo. Balbala ko. Pabalbal kita. Gusto na lagi, Norma, oy. Dali. Aray, buhay ko, Kap. Kanan dyan ni Ugo ang dakbag ka, buhay ko. Norma. Lakaw na lang, Johnny. Ako na'y bahala ni Norma. Ala pang lakaw na mo. Bay, dali na, bay. Mamiya na ta din ni Ali, no? Ay, aray. Kasakit gid sa kondunggan og oy, bay. Murag di na gini maayo, bay. Murag dili na gid ka makadulog mga tao ini, bay. Ikaw ang sabgod. Imo manggiangkon nga ungo ka sa tubangan sa imong parente ug sa ubang mga tao. Kusgan na ni Manang Norma, eh. O, ang tao nga naa sobrang kasukubay, mura na ginagbuang kakusgan. Mura lisod na niya, bay. Alisod mo lang. Labi na nga ang mga nangamatay nga mga bata, pulos iko at kasing-kasing. Unya karon kidney na sab. Kinahanglan ato ning masulbad problema, ha? Ha? Unsay mo nga nahuna karon? Kinahanglan mailhan nato kung kinsa ang nipatais mga bata. Unsa? Mag-detective ka dyan, eh? Hello? Oh, unsa man? Ha? Tinuod ka? Sing-sing ang giingon ni Johnny? Naggiwara-wara siyang apuhan o gipadawat niya? Oh, unsa? Gihimong bitay sa kwintas nga tangsi ni Johnny ang sing-sing? Nya, sa man? Nakabantay ka ba sa porma sa sing-sing? Puwa ang bato sa maong sing-sing? Sige. Salamat sa imong pagpahibaw. Sige, bye. Milchi! Dindo? Imo kong gitawag? Oh, doon ako'y gustong susihon. Unsa man ni? Gusto kong makita ang nakuha nimong picture sa mga musilyo. Okay. Bebe, kinahanglan ka maklaro ni. Yan na. Oh, tanawa. Be, oh, ang picture niya ng Cleofie Alkira. Amen, hain! Ni ara oh. Unsay kolor sa bato?
Puwa ang color sa bato. Sige. Screenshot na. Kay doon ako padadaanan na. Para ma-confirm ang iyang nakita. Aray, kasakit pa sa kundunggan. Dahil sa kagdi, nasamad mo na. Ay, unsa naman niyo eh. Bay, kinahanglan ato na ng planuhon kung unsay maayo ni mong buhaton. Ang una na tong buhaton, abay, kuan, mao ang pagtuki sa kamatayon sa batang si Boy, nga gilabay ang patayang lawas din sa sementeryo. Maunay una na tong buhaton. Unsa man na si Boy? Kung may nomdom ka, siya ang bata nga gisugo ni Agaw Poldo sa pagpaniid nako. Kung tinuod ba nga ungo ko, unya, human sa pila ka adlaw, nakita na lang bata nga patay. Gusto ka? Unya, ang sunod, ang batang babae. Gikuhaan gyapon og kasing-kasing. Unya, si Lula nga tindira o kandilas minteryo. Pero, gipatay ra siya bay, wakoy kasing-kasing. Unya, karon, ang bata nga nakitaan dapin sa kalsada, way kasing-kasing og kidney. Ito, no? Kasing-kasing permiro ang gipangkuha. Unya karon, apil na ang kidney. Mukhaon sa day kidney ang ungo. May puto na ko eh. Kijugjug kung doon akong pagkaungo. Oh, sorry bay. Maguna-una tagmayo, abay. Ang unag yung pangutana bay. Nganong ang tulong nga namatay, dinhi man sa minteryo. Hello? Oh, saman. Nakita ni mong picture nga kung gipadani mo? Unsa? Ang singsing sa babae nga gipadana ko nimo? Mao ang singsing nga gikwintas ni Johnny? Confirm gini ay. O sige. Maisugo ko nimo. Kinahanglan nga makuha nimo ang maong singsing gikan kang Johnny. Pero ayaw gig isabit ang akong ngana. Nakasabot ka? O sige. Bye. Imo ni ipakawat? Kinawat sab kini ni Johnny. Busa. Dili siya angay nga mo'y muhipos nini. Betaw, no? Mo. Kaysam sa tayo mong gitawagan. Aw. Ako tong alalay. Kinahanglan nga ako ang makaangkon sa maong singsing sa patay. Og dili si Johnny nga tulisan sa mga patay. Bitaw, no? Nganong daghamang namatay din sa sementeryo? Ang ikatulong bata rang nalahi bay. Dito giniilabay sa kalsada doon sa minteryo. Bay, Mikmik. Murag dunay ni santop sa kong utok. Unsa man na bay? Dunay buot ipasabot ang ungo kung nganong sa sementeryo ibuta ang mga patay. Og dool sa sementeryo. Johnny. Hala, uy. Stang lugawa. Naasay misantop sa kong utok. Huh? Unsa man na? Atong susiyon ang tanang bata nga namatay. Kung unsa ginamatyan ini bay. Aw, matras punirarya. Ang bata na lang nga gisudog sa ako ang wata mahibaw kung giunsa ni. Aw, atong susihon sa mga punirarya. Wanay kasi ang bata nga gisod sa ako. Maura na inawa sa bata. Oh, Unsa man pagkakuhaas kasing-kasing. pirahan ma'am. Ha? Giupiran? Oh, migamit og hayad kayong butang ang nagupira. Uway agi sa kuko. Wa man. Mo ba? Salamat sa imong oras, ba ha? Naay pang kape, oh. Ay, 500 na.
Sakit kayo nagpatay sa mga bata, no? Kung oo mag siyang tinuod bay, hilason siyang pag-aungo. Kay laliman ka? Iyagi niya sa pag-opera ang pagkuha sa singkas. Bay, di ko mo tuo nga ungo gyud ang napatay sa mga bata. Unsa man kanis imong pagtuo bay? Tao rang nagbuhat, ani? Tao? Tao nga ungo? Oo, tao nga ungo. Pero, Unsa may pero, ha? ang katapusang biktima ba, ang batang gilabay da Prince Calzada, kanong may agi man sabning sa upat ka kuko. Bitaw sad no. Be, nga naman be. Johnny! Ah, Mikmik! Lula Ima? Lula? Uy, naunsa mo ka, Lula? Ganun naghilak man ka? Si Ina! Ako gisugok gabi, pero hangtod karon wa pa man gyud mauli. Unsa? Tinuod ka, Lula? Ay, oo lagi. Mga alas 6 pabatos gabi. Unya nahutdan man mi og suka para sa among unonan nga isda. Motong ako siyang gisugo. Pero may gabiin na lang wa gyud mabalik ang bata. Unya hangtod karong buntag. Wa gihapon siya mouli sabay. Di mo di na gini maayo da. Ang ako lang kung masugatan siya og daotang mga tao. Ay usaon naman lang kung tinuod gyud nga dunay ungo ni ining dapita. Kalma lang, Lula. Kwan, asa mo kasi ang tindahan na may palit og suka? Ato na ato. Dali, sunod mo na ako. Hello? Oh, unsa nang bibalita, ha? Karon ninyo buhaton ang pagkuha sa singsing nga naa ni Johnny? Sige. Og sa sunod ninyo pagtawag, kinahanglan nga nakuha na ninyo ang singsing nga gikwintas ni Johnny. Nakasabot? Sige, bye. Puldo! Oh, Puldo! boss. Nakitoyo, boss. Nakitoyo, boss. Nakaw! Nakisugo. Naa! Oh, Adto standby sa dool sa menteryo. unsa? Ngano man, boss? Gusto kong imong palidan ang tanang lihok ni Johnny. Milsi! Milsi! Asa na ba'y hanay? Pumal mo tumbag. Dili gid ako mapasaylong akong kaugalingon ko dunay daotang mahitabo sa akong apo. Ayaw na paghuna-una nga dunay nahitabo niya, Lula. Bitaw la, ato lang ng pangitaon si Ina. Kana, mao na ang tindahan nga imong giingon, Lula. Ana unta siya diha mo palit og suka. Pero nangutanan ako sa tindira. Wa man ko na mapalit diha si Ina. Kun mao na, posible nga sa laing tindahan magpalit og suka si Ina. Hay may laing tindahan ining dapita la. Tuwa ditong dapita. Ay layo naman to. Og imposible man sa gamuan to si Ina dito kay mulabang pamanggon ni og sapa. Mahadlok siya ang nagsapa diha sa unahan. Kun mao na, wa gyud makaabot din si Ina. Wa gyud tingali. Kung mo siya makaabot dinhi, sa daan palang gikan sa inyo, may miatang na niya. Lula. Apo ko. Lula, maayo tingali nga ito ning i-report sa kapitan. Aron matagan ng aksyon. Sige, mga tutas barangay hall. Kamo lang si Lola ang muadto dito, bay. Ha? Asa ba din ka bay? Ako'y musubay sa giagian ni Ina padung dinhi. Ha? Sige. Dali na lang. Mga tutas sa kapitan. Ako nang subayon ang giagian sa batang si Ina. Poldo, magpa-drop lang ko nimo sa iskina padong sa menteryo. Sige. Ngano di ba ka mabalibad kung sa menteryo ka i-assign ni Boss Dindo? Ganahan ng kukay, mo man akong content. Misteryo sa menteryo. Niyan ta sa eskina. Okay, thank you. Bye, Poldo. Okay. Sudan na ako kung pag-vlog fee. Hello, guys! Nianasab ko karon sa menteryo sa pater. Atong duawon ang mga patay, bisan ko na dili pa adlaw sa mga patay.
Doon na lang ko sa bahay nila ni Lola Ima. Wa mag-uwan. Mao nga, wag tay tunob nga makita ining dana. Akong subayon kini mong dan. Ina pa. Sunang na sa sagbutan. Uy. Mga upos mo na sigarilyo. Tagang upos sa sigarilyo. Buti pa sabot, dunay na naggarilyo nga nagpundo og dugay din he. Dunay nahitabong bugno din he. Kay nahapay man ang mga sagpot ining dapita. Murag paingon sa ubos ang nahapay nga mga sagpot. Paingon sa kakahuyan ang nahapay nga mga sagpot. Unsa man ang blusa laom sa sagpot? Unsa ni? Uy, chinilas man ni. Chinilas sa bata. Kang ina man ning chinilas. Ina! Ina, day! Hain na! Ina! Lola! Lola! Nangit-ngit man. Lola, ako din na. Hindi ko makalihok. Hindi kapos nandihay ko. Lola! Lola, tabangin ko! Lola! Ina! Ina! Hay na! May daan ining dapita. Asa man ni paingon? Subayin ko lang yun yung maungdan kung asa ni Sangko. Ina! Day! Tubag, day! Ina! Kapitan! Kap! Kap! Hain mang kapitan din eh. Kap! Kap. Unsay ato ninyo? Ay, Kap, in town tabang, Kap. Kap. Unsa may akong Kapitan, ikatabang? si Kap. Unsa may imong problema? Ang akong apo. Ang akong apo. Nawa ang iyang apo, Kap. Unsa? Mauna, kapitan. Tabangi in taon ko. Nawa ang akong apo. Sige mo sa to. Kap, so di lang mamulihok? Ato pang tao ng bata? Oy. Pangitao na itong imong apo manang, ha? Ay, tamo ni, ha? Tawga ang inyong mga kauban, ha? Maya mo sumay-sumay, maya mo. Pangitao na to ang bata nga na missing. Ayun na, adin mang dapitan na wa ang imong apo, Lola. Ay, gisugo pagod ako siya ang suka sa tindahan gabi eh. Unya, wa naman mabalik ang Alhala, sige, lihok na mo. Pangitao na tong bata. Mikmek, Kap, hain mas dyan eh. to siya sa dapit silang lula. Siya ang nangita sa bata. Sa? Hello mo, hello. Kawa may batasan ninyo. Kano gahimo man mong mga tanod, kawa man mo'y concern sa uban. Dali na mo. Wala magsigig tabi, ha? Kaya kapag mo na baya ko. Natali na mo. Ato ng pangitaong bata. Hello, guys! Karon, niana sa tasapayag ni Johnny gwapo nga gituhuan nga ungo ining dapita. So, wa pa mahibaw. Kana di si Johnny, mao na gidungog nga apo sa ungo ining dapita nga namatay. Pero abin niyo, guys, gwapo ba siya? Mga dili ko mahadlok niya, bisan ungo pa siya. Mauni ang daan nga gisubay sa imong apo gabi, Lola. Oh, mauni. Nag-una man si Johnny na mo din, he. Kung mauna, ni adin si Jane. Jane! Napagaw baya ko. Wa man lagi siya mo tubag. Oh, basig may abot na siya sa layo o pangitas bata.
Hala, sige. Sudlayon na to ning dapita. Ang pagpangita sa bata. Sudlayon yun na to. Tingali ang uban wa makasabutan ng sudlayon. Dini sa bukid, mao yun ay termino. Sudlayon. Aron wa yun mamisik bata ng suok. Makita yun na to ato yung mahiling. Kinsa paganingan sa bata, Lola. Ina ang iyangan. Ina! May pagkahon ako. Ain ka! Ina! Uy, ni alam di ko sa kalsada. May lutsan na din he. Paingon sa ilang dapit ni Lola Ima. Ug kung binuangan man ang batang si Ina, posible nga din siya gidas maong tao. May mga tao naman din he. Ina pa? Kanang daan sa atbang. Paingon naman na sa minteryo. Minteryo na gidas ibabaw. Di mahitabong masayop ko. Tuwa ditong dapita nga mong payag. Naglapos na din daan din he, paingon sa minteryo. Uy! Ay, pagliyok! Tulis!